malipayon nga adlaw kaninyong tanan. Palandong sa ta. Ining adlaw Sabado sa ikasiyam na semana sulod sa tuig, gihandong usab sa simbahan karong adlawa si San Bonifacio, obispo o martir. Ang atong ebanghelyo karon mga igsuon, dunay interesting kaayo nga bahin. Nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod na gustong magsuroy-suroy, na magsulob og mga bisting, tag-as o buot-yukbuan. O gani, niingon sad si Jesus, kining mga magtutudlo sa balaod, nanlupig sa mga byuda o nangilog sa ilang mga katigayunan. Nang lupig sa mga byuda. Pero in the second part sa itong ebanghelyo, gilupig sila sa byuda. Kay ang usa ka byuda, gidayeg man sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang uban, mihulog ug sobra sa ilang bahandi. Apan ang byuda, bisan siyang kakabus, mihatag sa tanan na iya. Mamalandong kita. Ang pagkamanggihatagon nga tungod sa atong naghingapin ng mga grasya o kabtangan, dili gyud siya tukbang, dili siya ikakumpara sa usa ka tawo nga nagmanggihatagon sa iyang kaugalingon. Mauni ang gikahimutan sa atong Ginoong Hesukristo, ang paghatag sa ato gayud nga kaugalingon. Ug dili ba mauman kana ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Wa man niya gihatag ang usay sobra ra niya, kun dili iya gyung gihalad tungod ug alang kanato ang iyang kinatibuk-an na kaugalingon. Asa naman tandapita ni ana sa atong panaw sa atong kinabuhi? 500 years na ta sa atong pagtuo. Kumusta man ang atong pagkat-on nga muhatag yun, gikan o paghatag yun sa atong kinatibuok kaugalingon? Mag-ampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, ikaw man ang among kalauman. Dugangi ang among pagtuo, liguna kami na magmakanunayon kami diha sa paghatag sa among kaugalingon nganha kanin. Kinintanan among gipangayo pinaagi ni Kristo na among Ginoo.